Praise the Lord. 30 ka taon niya. Asa Ay, dako man di kaayo, muro man di arka ni Kuan. Ano daw kayo? Muro man di arka ni Nuwi di ay. Arka ni Noah. Agay, ato kadlukon na gyud mi. Asa man to be? Asa man to be? Asa to? Binigay si General, General Emilio Aguinaldo. Hindi. Eh, siyempre, first time ang tatanan. Asa ang halukay, di usugod na halo. Hirap, puno ka sa manyapi. Sa kabukiran Sakyan. manok sa kapatagan. Tabunan ta kana. Yeah. Ang imong misyon Yeah, may karoon mga around 15 minutes. nagapadayo. Ha? Yes, Dad. Ha? Padayo ng kalayo Sige. sa misyon mo. Kamatuon Unang halok. sana lang kapit layo Sige. Praise the Lord. imong pulong padayon kini nga mo kailan Huwag niyo mga labas niyo. among pag-apo o ginubantay God's Mission TV imong lion Lord, sa kanong kita ka nga. protection Because- maanaasa ka Christ in my vessel, I can smile at the storm until He guides me home. Oh, may mga choir dire oh. May choir dire oh. Basta-basta. Sailing, I am sailing with Christ. I am sailing with Christ. I use my soul, I can smile at Go go.